gipasabot ni National Bureau of Investigation kan NBI Regional Director Attorney Jeremy Lotok ato sa ikalimang adlaw sa impeachment trial batok ang Vice President Sara Duterte kagahapon July 14 nga adunay igong basihan ang pag-file og kasong inciting to sedition batok sa Vice Presidente human sa iyang giingong pagpanghulga kang Presidente Bongbong Marcos kun PBBM. Kinihuman nga gawa sa kahadlok nga nabati sa mga netizen, doon na matudpay mga komento nga napakita og pagsuporta sa bise og nakabuhi pag mga pulong nga people power o giingong pagsulong sa Malacañang. Kini ang giklaro ni Senator Judge Rafi Tulfo kang Attorney Loto kadini ang gitataw nga dili makonsiderang seditious kung kabala ka lamang sa tao ang basihan. Rason nga iyahang nasayrang gibasihan sab sa NBI witness ang dugang pangseryosong mamahayag sa mga netizens. Ato maminawon ang mga tingog ni Senador Rafi Tulfo o Attorney Lotok. Okay, kasi pag sinabi ng mga nagko-comments, nag-worry kami, I don't think nandun yung elements of sedition. Maliban na pag sinabi na nasa likod mo kami, let's do it, go, go, go. Well, Your Honor, Gagawin namin kung anong gusto mong gawin, things to that effect. Opo. Was there? Were there Meron na kami comments like those? Meron na kami nakita sa mga Facebook comments. Yung mga Facebook comments, Your Honor, na nagsasabi, lusubin na natin ang Malacañang, tapos may ganun na sign. Lusubin na natin ang Malacañang. Yun yung comments sa Facebook, yung mga nagko-comment. At meron kang ebidensya tungkol dyan. Tubag gilutok ang maong mga komento ang ilang nakita atol sa ilang pag-browse sa social media apan kini wala na na-appeal sa na-authenticate isip ebidensya.